Daghan kay mga nagmamarunong atong mga amigo nga mga dili Katoliko nga nag-comment sa tong comment section nga sumala pa nila dili daw kuno daw o dapat bautismuhan daw ang gitawag og mga batag mga masuso. Wala daw kuno mabasa sa Biblia nga namautismo ang mga apostol, mga bata ug mga masuso. So kung ang puntos dili sila moto kung di mabasa, then asa pud sa Biblia kapitulo bersikulo nga nanudlo ang mga apostol ug ang atong Ginoong Jesucristo nga dili pwede bunyagan ang mga bata ug mga masuso. Tagay daw kuno ninyong kapitulo bersikulo. Pero kita mga Katoliko na may tawag teaching ang atong Ginoong Jesucristo nga ang bautismo alang sa tanang tao. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. O yan, sumala pa sa Ginoong Jesucristo, San Juan 3:35 ang gianak og tawo. Subuti pasabot ang bata sado siya sa gitawag og bautismo. Man ang question, asa sa Biblia kapitulo bersikulo nga dili pwede bunyagan or bautismohan ang mga bata. Tagay daw ko siya sabi.